Hey guys, so we're here for a stopover kay nagpagas si May. Kay 3 bars na lang yung gas. And we happen to stop pa. 20 pesos. Ah! Eh, wait, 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 wait. So, it's freshly baked here. Homemade na torta. Aming homemade torta. You can look for Sheila Albores in Facebook if ganan mo mag-order. 0909-275-2574. Mo na ilang i-display. Tag 20 lang ilang torta. And then, beside it is Tilawi. Tilawi. Ha! Yeah, it's so big. So, Tilawi. Aming milk tea. Pwede ko mo tan-aw sa imong pagkuan diha. Yay! Tag 20. Pirmi mo maghimo. Naala ilahang milk tea, guys. 40, 50, 60. Sa'yo mo ngalan, ate? Girly. Girly? Katong ganina? Si Jimrel. Jimril. Okay. Amo ni pang post sa among mga page. Magpalit ko ana kay kanang dala na ko sa kuko kay lami lami. Lami na timpla, no? Oo, dili dili kay aslong ba kanang sakto ra gyud. Kay buyag. Palit may mutilaw ta sa ilahang torta, guys. Tag 20, freshly baked. Ah, amazing. Naay nag heart heart mata diri kay kita siya badyang na giant. Alam bihod or go. Woo! Anang bihod gyapon. Dalhan nas balay, joke lang. And yes. Muna siya, guys, plantita. So, na mo torta. Bon appetit! The presko pa na, guys. Presko na presko. Homemade torta. Kilawan na to. Biscuit. Badyang is life. Mga unta. Humok kayo. So welcome to Anang Bihod. Murag nauwaw ka ato, may. Murag nauwaw ka kadiyot ato. Mga unta. Oh, very good na. Lami, lami og timpla ilang torta. Kasi Guys. kaloto ani dai. Ya, payaw ko gulit. Kasi ngalan ang torta gani. Torta di alam bihod. Aming Aming. Ah, nag-deliver po mo dito ila ka kapitan, no. Wala, wala. Kadto ila ka kapitan nga stock, Kapitan Aurelia Star ba? Dire ra gyud inyong store. So, Kon matcha ra. Di kamayan ilang torta diri, guys. Tag 20 ra. asa na ko yun? Ako ang ano ang So, kung gigutom mo yan, namos alam bihod. Unsa dool gali, unsa tapal sa alam bihod? Tapad sa alam bihod. Wan kansuhi. At tapad na siya sa kansuhi. Oh, dool na tas So, kansuhi. ang alam bihod in between siya sa tulang o kansuhi o gutlang.